sa imong buhat. Atos balay. We have something to talk about. Naatay istoryahan. Yabo na imong bagol. Rigor? Oh my God. Kapitong katas. Oo na mo balay. Yan ba? Oh, dire na kamo puyo. Ha? Ay ka problema na mga teatro ng tilaan ro. Asan mo Marites? Marites. Ano dire? Oh my Rigor? God. Dire ah. Dire ka. Iguang ang matata. Ilan pong istoryahan. Marites, si Lina. Lina, si Marites, akong asawa. Marites, si Lina, ang akong ikaduhang asawa. Dire na siya mupuyo sa tumbalay. Ha? So ang may tabo, ane, ang gusto nako imo ning atimanon si Marites. Ha? Imo ning ay Marites, si Lina. Imo ning ligoon, pakanon, ug mahimo imo ning hangitan, Marites, ug mahimo musnosin ning may ilok kanay duha. Na still hold dia og kanang Scotch Brite. Ug joy. 99.9% germ free. Timan Rigor, ako ang imong legal wife. Ako ang imong legal nga bana. Ako'y masunod kay ako ang naghatag ng income aning balaya. Ako ang haligis pamilya nakasabot, ha? Diyan na mo. Timan na ni. Okay. Sud ako, tuog ko. Kapay kayo. Kapay. Paitir mga manok ko. Pilain na niyang duha ha. Hoy, asa ka? Asa ka binusun? Timan Iday, ako ang legal wife. Labit ra ka. Ay, si Rigor na inyon nga, ari na ko puyo. Mo ako'y labot, kay ako ang asawa, kabit ra ka. Mo ako'y labot, kung kabit ra ko, kung asawa ka. I don't care. So, bawal ka pumasok sa labas. I mean sa loob. Ayusin mo pa pananingal tamo! Otro ka ra! Otro ka? Ikaw ka na, don't touch me! No! No! Limpihin na! Limpihin na! No! Limpihin na! No! Mitra ka! Rigor! Ay, si Rigor ha? Ay, si Rigor ha? Ako'y masunod! Kaya si Rigor! Wala akong paki sa'yo! Wala akong paki sa'yo! Ako'y masunod! Kaya wala si Rigor! Ito na sa sunod! Rigor! Sige ka, Rigor ha? Hoy! Rigor! Naunsa mo diya? Iya ko gipugno, Rigor! Iya ko gihasarara ako niya! Gisagpa kong bali-bali! Pagkakon Hoy, ka! Marites, ay Bata, sakit kayo ako, tiyan! Imo, ibuno. Atuan na, Rigor! Iya gisumbag! Wala nang sukol bata. Buton ka! Gawa siya bata, subaga re. Unsa ingon mo? Sagpaas Marites. Ingon ang bata, sugo sa bata. Rigor! Agay! A few minutes later. Usab niya ha, nga dapatan na mo si Lina ha. Na, mananaytan jud ka. Salamat ka. Ako imong asawa, Rigor! Kay bawo ko asawa ti ka, wati ka buwagi, gipunaan ra ti ka. Ha? Mas maayo na punaan kaysa kuan. Salamat ka kay kalibangon ko kay bungi gyud na imong simod. Isa pa, uy. Rigor! Asawa si Rigor! Mga animal! Tilit na dyan ko kaagwanta! Dagot yung kaayo munduhan mga sabahis niya! Rigor! Ikaw kay Rigor! Unsa naman sa kadire? Ang bagol dito. Isoda nimo. Magagol ka rin! Di na ako kagwanta ninyo ha! Gwanta niyo ha? Dali! Sukli ko! Sige, sukli! Sukli ko! Sukli lang! Dali! Nya sa ba? Ikaw ba? Relax. Ayaw gamita. Ayaw gamita. Ang dugo agay. Ang dugo sa hero. Ayaw gamita. Ha? Dugo lang sa baboy. Ayaw. Oh, kamu. Ikaw nga! Gisti. Sa baboy. Sa tikling. Rolling. Action. Martes. Malay. Bagol. Ang atimanon si Marites. Ha? Imo ning palig ay Marites si Lina. Imo ning ligoon,
pakanon, umahimoy man hingitan, ha? Mas mo siya ni Catch Bright ang lilok ane, ha? Lagi ano? Mamaya pa na piyan. Hindi na magot ko. Hindi na, tagot to. Action. Ug mahimo ay mo sig pangatawa, Marites. Lina. Di pang ango-ango mo. Kumani ka mo. No! Libera ka! Libera ka! Rigor! Ay, si Rigor ha? Ay, si Rigor! Ako yung masunod. Iwa si Rigor! Wala akong paki sa'yo! Wala akong paki sa'yo! Wala! Balik ka na! Ajay! Wala na na apel sa Asya ka. Gusto ka? Rigor, di ba malibang pa ka? Malibang gani ko ay si katawa diya. Okay ka! Malibang ka! Malibang. Ingat ka dalo na ko na ingat ka dalo. Yung mat na kanagnaong ko. Asya ka? Asya ka? Naglagot na dyan ko ninyo ha? Ano naman sa Naglagot ako ninyo ha? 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 Kapagaling diba? Ka ba? Relax. Ayaw gamita. Ayaw gamita ang dugo agay. Ang dugo sa hero ayaw gamita. Ha? Dugo lang sa baboy. Ay, oh, kamo, bugno mo. Ikaw nga. Gisti. Sa baboy. Sa tikling. Tikling. Sa baboy.